Dali kayong nikagat ang babae sa topic, dali po kayo ni advance ang Satanas. Ingon na sa Satanas, dili man mo mamatay ug mukaon mo ana. Maukab lang inyong nauna. Makabalo na dayon mo unsay maayo or dili, mapariha na mos Ginoo. Kini, nakadungog naman ang babae anak di ay. Ma-upgrade di ay mi ani, pagmukaon mi ana. So kaon rit sa babae. O sa diha nga nikaon siya, nabantayan niya nga, oy, wala man mi namatay. Dili day butbuton ning halas, ning bitin. Sakto siya, wala man mi namatay. Wow, na bright na noo ko, naukab among huna-huna. Giya pong gipakaon si Adan. Nibalibad ba sa Adan? Mao na problema ron. Kining mga lalaki, basta babae na gani, wala yun ay balibad. Ang lalaki, dili ni matabas-tabas when it comes to temptation. Dili ni matintal aning tanang mga colors aning kalibutan. Ang babae mo'y dali kayo matintal. Pero kining lalaki, when it comes to a woman, pag babae mo'y motintal, diba? Mao man na ato mga lalaki. Basta gani hukaran, kaunon. Bisag bawal. So muna lalaki. So muna nitabo nga ang bayi una, and then ang lalaki, nahulog sila sa pagpakasala. Nakita nila nga hubo sila. O kay hubo man sila, tabong-tabo na lang din sila mga dahon-dahon. O kay nakasala man sila, o sa gani ilang gibuhat, tago. Muna ang mga tao pag makasala. Dayon kung dako ang sala, layas diretso di na magpakita. Pero kung wala pa kayo naatikan sa sala, kaya pa na magpabiktim-biktim. Siya pa yun ay mag-una-una o pailak-kilak diya. Siya kunuhay biktima. Di siya magpaatik nga siya mo'y suspect. Mauni tao, nakabalo ang Ginoo nga mauni nahitabo, iyang gipangita ang tao. Ang nagkanindot sa Ginoo, no? Kay dili gyud sa inyo na kay nakasala mo, bahala na mo diha. Bahala mo diha, mabuhi mo mga matay mo. Pero ang Ginoo, ang Dios gugma gyud ay. Kay bisag nakabalo siya nga nakasala na ang tao, iyang yung gibalikan ug unya ang tao kay di na magyud magpakita. Siya nalay nag-una-una og istorya, asa man mo? Where are you? Dayon, niingon dayon ang tao, nakadungog man milod nga naglakaw-lakaw ka sa garden, nahadlok mi kay hubo na mi. So nanago mi kay hubo naman mi. Naaday rason ng tao. Wag yun niyo ng tao nga, Lord, hadlok mi sa imuha, naulaw mi sa imuha kay nakakaon manggod mi atong prutas. Naka-disobey manggod mi nimo, Lord. Dili mo tato nimo ipakaon pero nakaon na mo. Wala ay. Dili na may rason sa tao. Ang rason sa tao, lahi. Di gid siya magpaatik nga nakasala siya. Ang iyang rason, hubo manggon mi Lord, ulaw biya pod mo atubang nimo. Mo na istorya sa tao. Pagka bright pod, marok pod kunuhay siya, marok pod siya kunong halas nga marok pod.